looking unto us. Amen? Si Lord kanunay nanunti, mauni. Igo kang naminaw niya. Although nagbasa ka, but you heard from Him. Faith cometh by hearing the Word of God. In Romans 10 verse 17, faith cometh by hearing, upon hearing the Word of God. So ang faith na ito, makaigsunan, ato naman yung disgutan kaganina, nga diha sa pulong na imong nadunggan, dili lang sa isawali, even personally sa imong pag-meditate, sa pagpamalandong. The more you go deep to the Word, the more faith increase. Amen? The more you go deep to the Word, the more you ponder to the Word, the more you meditate the Word, the more faith increase and increase and increase. Ang sekreto na nato, Kristohanon, pagtuo nga mutubo. Dili stagnan nga pagtuo. Dili namin ka nga, igo lang, membro ko ang simbahan, igo lang maka-hallelujah, igo lang maka-appeal of activities. No. You have to increase your commitment in terms of meditation, pondering the Word, hearing the Word. Amen? Quality time. By doing so, your faith increase. Gusto mo tayong faith na ito-increase? Kaya the more we increase in our faith, the more miracles increase. The more faith increase, the more miracles increase. Amen. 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 Dagang milagro buhaton sa Ginoo sa itong kinabuhi. At that time, makaigsunan, makibit ang atong pagtuo, mulihok atong pagtuo. Kaya kung mulihok atong pagtuo, milagro garantisado. Amen. Sobrang kakag sila. Dagang pagkagibuhat sa Ginoo. Bisan during the pandemic time, makaigsunan. Dito, the more ang Ginoo na muhat o kahibulungan. Wala simba po pila ka bulan? 3 months, I think. Dito na mo nakita. The more giprove sa Ginoo ang iyang pagpamuhat. Amen. That time, akong gibuhat, pagsunod, makaigsunan sa April, birthday na ko. Kung nga grabe pandemic man, mga membro, siyempre, maluoy ka. God, kini akong pang-birthday, akong niipugas sa mga kaigsunan. Pamalit akong bugas, grocery. Kailangan na ito, mga pulis, pwede na ko makalawas-lawas. Atong pandemic time, bahas-bahas ko. Life coach mata sa ubang mga station. So, makaigsunan, pugas. Ang naitabo, makaigsunan, human ako pugas ato. Dito na, tuloy-tuloy na sila. Let's imagine, ay unbelievers, bitawag na ko, kay gipadugduman sa Ginoo. Sa pastor, gusto ko muhatag ninyo diya. Kung salamat sa Ginoo. Akong na-realize kay katong gipugas na ito, makaigsunan, nahimong activation. More! Amen. Amen! So karon sa pastor gusto mo hatag, sige, salamat sa Ginoo. Hatag siya, akong gipalitanan para na pagpanghatag sa mga membro. Apan makaigsunan, the more dito na ibuhaton para sa Ginoo, the more yun nga di makapsan si Lord pagpanghatag nato. Mo ni nitabo sa pastor, pwede ko mo tanong sa simbahan, picture daw pastor. Diyan ako, say, wa pa rin may pinising pastor, wala pa. Pastor, pwede ba ako mo pinising? Wala ko na ngayon, siya may mihatag. Amen. Kaya ang Diyos may mitandog. Kapalakpakan siya. Ang ministry nga maglakaw sa pagtuo, kaninyong simbahan. Mapuno man gini. Amen? Amen. Ayaw mo pag mahal mang yuta diri pastor, way mahal sa Ginoo. Inay mga bay, way mahal sa Ginoo. May mahal sa Ginoo. Kasi may magbuot sa Ginoo, tagaan brand yung sa kinang pastor. Amen. Amen. Sige, apila lang po mo. Mao na atong Diyos. He is the ultimate source. Way back last year, makaigsunan. Last na lang na po ni Kidagog, na mahurot ang testimony. Last year lang. During sa among ministerial meeting, ang among outgoing na presbyter, nagwali about mission. And sa kanit lang, try to imagine, we have more or less 50 or 60 pastors. Dito ko sa ulahin, ubad sa kong pamilya, kay Litman me. Nagwali siya, then suddenly there was an open vision given by the Holy Spirit unto him. And siya nga, kita magpagbalay dos andanas. That is during his sermon. So, kita sa balay nga dos andanas. Siyempre, na-excite ni Namino. Dos andanas. Sa mga kaigsunan, mga pastor, kita po balay, karon dipakita sa Ginoo dos andanas. Iya una daw, excited siya kaya nag-desire sa dos andanas po nilang balay.
Maestro diha sa City Hall, kaila mo ni Pastor Siko. Komandant diha. Siya. Kaila ka. Oh, isog na nga pastor. Pero karon, pastor na ron. Sa una dahil isog, gawa pa na pastor. Karon siya nga, kita na sa Diyos andanas nga balay. Nga sa kalit makaigsunan. Hallelujah. Siya nga, ngalan man ni Pastor Dutz. Ngalan man ni Pastor Dutz ni. Kang Pastor Dutz na ning balay. Dito sa likod, pagkadungog na ko makaigsunan, misinggit ko, hallelujah, ako nang gidawat, pastor! Ko, Lord, okay naman simbahan, pastor na po. Nga, wala kami kabali-bali sa balay. Okay, para sa mga, makamission lang, makapiding, kaya natay piding mission, na lain mga lugar. Ang atong concern is, ang trabaho sa Ginoo. Kung si Lord ay pagtagaan na po kasi Lord, ikakapugod. Kaya imo yun. Amen. Abi niyo na makaigsunan, misinggit may sumasawa. Ako misinggit siya, muragwa po siya kasabot siya. The more may na-excite ba sa buhaton sa Ginoo. Ako nang dawatan, pastor. You know what? After 1 month. That was 2022, last first New Year man to. First month, January. Pagka following month, February 22, magtuig na karon. Karon mula na next week. Amen? Nasugdan ang trabaho sa Ginoo. Kasi gibuhat sa Ginoo, ang mga membro dito, nga mga, usa sa mga membro nga dugay ng trabahante ni sa Camilla Homes. Wa naka-travel dito tungkol sa vaccine. Ang usa na mga class A nga welder diya sa Holcim, wa kasulod tungkol sa vaccine. May mga problema. Kung sa man, na ipabuhat sa Ginoo. Dito trabaho sa balay. Kung mura ninyo ang adlawan, okay lang ba sa inyo? 400 lang yung adlaw. Tapos, libre tubig, kaya mahal naman ako na, 500 naman ang adlawan doon. Kung akong mapod sa inyo, 400 lang adlaw. Tapos, libre pamaw pa nito, panyapon. Kaya buntag sa'yo dito pagpangapi, sa'yo na kasi na dito. And then, naay allowance pang tubig. So on, tugot sa Ginoo. O nasugdan og trabaho ang balay. After more or less 5 months na trabaho, din bayad ako sa Pasisiko, siyang nag-officiate, nagdidikit sa balay. Although, di pa yung totally pro, 90% na human ang balay. Di pa didikit na mo. Ko, pastor, mao ba ni ipakita sa Ginoo pag abot niya dito? Sa pastor, mao gyud ni nga balay. At ang palakpakan si Lord. Dili o dili masipet si Lord para nimo. Unsay plano para sa Ginoo nimo, imo na. Amen. Amen. Hindi mo nga abay. Ako ani igsoon. Ako ani. Lahi ang imo. Amen. Lahi ang imo. Matagusan nato parehas sa tatanan, walay pinalabis sa Ginoo, but walk in faith. Unsay level sa tong faith, that's how God blesses you according to your faith. Daghang ipang-ayo sa Ginoo because of your faith. So therefore, Word of God, and then the second one, through the Holy Ghost. Faith is one of the gift of the Holy Ghost in 1 Corinthians 12 verse 9. Amen? The same Spirit who will give us faith. Busa importante kayong natay faith. Kay kaning nga faith makaigsunan, wala ni boundaries. Walay boundaries. Muhatag ning yuta nimo, muhatag ning balay nimo, muhatag ning sakyanan nimo, sumala sa imong kinahanglan. Amen.